So hello mga ka-plastic, nanapod si Inday Cordapia para makipagtabi sa inyo nga magbisaya ta karon. Bahala na ng mga Tagalog, sila mo adjust og paminaw sa tuwa, sila adjust og sabot sa ato ang istoryahan. So karon kuan ako sa inyo, isutin ako sa inyo kung sa ko naagian na tong elementary days. So syempre estudyante, di ba? Sayo man jud ta mo mataan na mga 5:30 nya. Syempre naman jud tay alarm clock, o di ba? Ato ang inahan, mag-alarm clock magid na, ano magyaw-yaw din siya. Sama ka din, Annalyn. Hindi ka mata. Mag-udto na lang. Di ba kasi may dili mo mata nga sa'yo. 5:30, so siyempre baguod pa ka og bangon, mga 5:45, punta to 5:45, bangon na ka, siyempre. Mato na po ka, maligo na ka. Maligo na ka, mato na kag banyo. Siyempre, di ba man yung ka muligo, anak dayo, magtungok pa ka sa atubangan sa balde kay siyempre, tugnaw kaayo, diba? Siyempre, magpainit pa kag tubig, anak. Kahit kung kaayo, no, kahit tugnaw, buntag sayo, guna ka daw, ambun-ambun pa, mainit kag tubig. Siyempre, magtanga pa ka, ana, sa tubangan sa balde. Sus, magyaw-yaw na po na ko ang inaha mo, ano siya. Ako, saan naman po ka diyan, Annalyn? Diyan na ka magpuyo. Anak siya, diyan na ka magpuyo. Ay, perti na po na, ligo na po ko dali po, digo. Mao ni ang dili jud nako malimtan kay kanang mangayo ka og balon. Siyempre, grade 6 me, pinakadako ng mga balon anak sa una is size pesos. 6 pesos, 5, dako naman na sa mga sa una, daghan naman nagmapalit po ba. So, siyempre, budiman pug ko, padungag ko kanang 4 or peso, para 7, daghan naman ang palit sa kantin, barato kung mga baligya sa una, di ba? So, yaw-yaw na po ako ang mama. Salamat kay nimo kay na may balon. Kami gisa una man kaning mangayo ra kaning kwarta niya. Mabalik na pud ilang mga kaagi sa una. Moto, balag sikod yaw-yaw dira, lakaw pug ako sa eskwelahan niya. Moto. Siyempre sa una magbaktas rami or magbike rami sa una, hatod mi sa ang papa. Magbike mi ana tong mountain bike pa na mo sa una. So mo to pag hatod na sa mong papa, syempre pag abot mo eskwelahan ana, ano naman gid mo mag-flag ceremony. So syempre, ang una gid mo pangitawan ana si grade 6 naman ko ato, di na kay crush, di ba? Abnormal ka o wa kay crush, di ba? So, nakita kong crush, mo to pag kita nimo ni crush niya, ana-ana ka dito sa ana-ana ka dito sa imong liog niya. Nakita nimo siya niya, nilingay siya sa imo ha. Syempre ikaw pag mo ana pug ka dito kay bisyo mo bebe pag tao to sa una ko, bro, matang easy girl, o di ba? Nya mo to pag makakita si crush mo kasi tabi-tabi kunuhay kasi mo mga amega dito, atik-atik pag mag-ana na pug kag balik dito niya murag nagtanagi po si crush mo, balik po kag tabi si mong amega, ang good. So after atong flag ceremony, syempre dagan-dagan na may mga maestra ana, di ba, magdala og mga bag, mga records, mga libro. Siyempre, sugaton po ito nimo ang maestra. Dadon nimo iyang bago yung record. So, kumbaga magpa-ship ka ba? Magpa-ship ka, diba? O ma'am, na plus 5. O plus 5 na sa record. So, karoy, dala na nimo iyang kuan, iyang bag. Dadon nimo ito sa iyang opisina. So, ako, Jod, diha ko maluya pagka nang mag-exam na. Siyempre, labi nagka ng surprise exam niya, wala ka ka-study ba? Katong arang-arangan og utok na makoy isa ka amiga nga arang-arangan og utok dito. So, siyempre before tong kung dili may i-surprise og exam or kanang nanadji ka ng schedule nga mag-exam mag-istoryahan sa aming mga mag-amiga nga kung kanang ato ang technique ana-ana kung for example ang letter A kay kanang kuan letter A na siya, pag letter B ana siya, magkano siyang ulo mo to letter B, tapos kung gaing ana mag-ana siya siyang ilong letter C, kung mag-ing ana po siya magkalot-kalot siya ang liog mo na letter D. So syempre pagkahuman ana na nakapasar nga mga naging ana, yung mga gamit-gamit ng mga techniques. So after ana syempre mag-meeting man na ang mga maestra. Siyempre, ang kanang maestra, mag-assign man og kanang naay tiglista sa room nga kung kinsay sabaan, siyempre, din ako expected ato kay
sabaan man kaayo ko di. Nipay ko kay ako ang amiga ang kanang kuha nga tiglista. Syempre ako wala na ko problema, bahala magsaba-saba ko dito basta dili ko niya ilista kasi syempre amiga good sus kay pagkakita na ako paghatag niya kay ma'am tapos itawag mo na lima ang mga tabian number 1 man jud ko dito oy nakaana jud ko sa kagalingon na dinang jud ka amiga na ko sa hanto mo jud na lain jud ko sa iya ay unya mauto pagkahuman og kanang kuan pagkahuman og kanang meeting sa mga teachers, siyempre musulod mo na sa kuan bago man niya og kanang tawag sa mga tabian na naglagod dito sa kong amiga na siyempre ako po nga number 1 kaayo dito sa tabian doon sa listahan patik-atik ko nuhay kog basa-basa og libro pag agi ni ma'am ba basa-basa ko nuhay kog libro pagkahuman paglabay na ni ma'am nigawas na si ma'am sa classroom siyempre dito na po tabi na po ng mga babae dito mga tabian number 1 dito nga pagkahuman kahinumdum mo nang nasa libro nga di ba left and right man ang libro no magbasa mo tapos kung tahay ako ang nasa left yung amiga kay nasa right mag-ihap-ihap mo dito kanang mga tao dito abaw kasi pwede piting ka dito mo dito ko na miss guys sa elementary mo way pahuwing ka ng chismis, way pahuwing nga dula-dula dito sa kanang libro nga na mga tao-tao, may pahuwing nga pitik, pag-abot sa exam, bagsak kaayo. Bagsaon ka man na. So mga to, pag kanang naapoy ka ng mga naapoy mga adto dito sa eskwelahan sa una, di ba? Kanang na manghatag og libre nga arroz caldo or libre nga sopas tanan nga ing ana na mga adto sa eskwelahan sa una nya syempre lipay kay ko kay kanang matagaan ko og arroz caldo syempre pamainit sa tiyan ba sus sa dihang mahibal-an din ako nga para naman din sa mga malnourished nakaingon ko sa mga kagaling ko nakapangutana po kapapa sa mga malnourished ko sa una to elementary ko nga naputoy kas nga nangato sa eskwelahan nga manghatag og tambal kay para sa mga daw para manggawas daw mga bulate nya hala pero mga dagkuha ba sila mga tambal Diyos ko po murag ka nang masangit diri sa imuhang tilaok ba murag di ka mamatay sa bulate murag mamatay ka sa tambal kadako oo ko nya ako na ay malnourished po ko sa una nya dagkabog bulate Ginoo ko ya mo to syempre paghapon di manang mag-abri na nang mag-flag ceremony pa man di ba mag-abri pa ta mag-flag ceremony pa tapos syempre dinaganay hapon pa labi nagmo-abri na nang dako nga gate dinaganay na po didto nya nakay makitaan nga classmate nimo imong hapak kon syempre mudagan na lang pug kami kung di ka mudagan hapak kon pug kagapil ato basta grabe kay kaagi sa una elementary pa nya. Ay, Diyos ko, makatawa na lang ko kung makahinumdum ko sa kong elementary days. Labi na tong nagkuan sa kuha, tong grade 6 ko, katong naasa ko ang likod akong classmate nga lalaki, nakalimot ako ang si apelyedo. Ako tong friend, pabagyapon mo sa Facebook, basta nakalimot ko sa apelyedo nga. Di na ako siya malimtan nga, siya dyan nagbira sa strap sa kuang bra ba to or baby bra pakihapon siguro ko ato kay syempre baby pa diba baby bra gid siguro to gibira niya akong strap protijong sakita basta nilagitik lagi ang kahilom gani sa classroom kay moro toy nagsaba katoy pagbira niya sa strap sa ako ang bra syempre math pa to siya nga subject tapos stricta pa kay to mo ang maestra sa una pag ana niya sa kuang bra ni lagitik ug may mutoy na imong saba dito sa mo ang ron ulaw kaayo. Shout out sa imo ha ug kaila pa ba ko sa murag nakalimot ako sa mga apelyido murag kahinumdum pero di ka malimtan pag elementary din ako kay ay abot na lang mo dito sakit hindi ako likod ato syempre ikaw do pitika na ng strap sa bra di ba ka masakitan so pagkahuman na syempre manguli naman ta so, pag abot pag mo balay expected na po nimo na nga po dito si mama magsige na po nagyaw-yaw kay mga uniform pero manghugawan ni mga bulletin dire ni kanang kani-kaning gingi gan isa to ang hilyo hugaw kay na guys sa una nga uso ba ng mga tirabol mga Chinese garden ba ana nga mga dula sa una mga kanang labayaran na usinilas na pertidyong yaw-yaw na sa kong mama nga siyempre
mo may tigla ba puti pa jud. Yaw-yaw na pod. Ako bato na lang kung kuan ay bato na lang kung silingan dito na lang ko magdula-dula. Kuna di jud ako malimtan akong elementary days mo nigi-share na ako sa inyo ako usong nagiay kay ambot na lang jud makatawa ko maghuna-huna kay syempre okay laing mahimong content pangkod pod. Wala akong ginahuna karon so mora to. Magir ako sa inyo ang Facebook ba kay ikuan na ako ang elementary days ako ang ano sa kung makapanahunan na ako sa una. So i-share na ako sa inyo. Mora to. Matulog na ako. Mora to yung story